Samtang ang atong pagpadayon mahigala sa isyu labot na sa pagkasikop sa Venezuelan president nga diin mga higala operasyonan no sa Delta Force sa Amerika. Daghan mahigala mga pangutana, daghan ang mga questions, labot ani. Og mingon ka mahigala another incident kini mga kaigalaan nga napakita sa Amerika ang ilang capability labot sa military aspect mga sukintig paminaw. Laliban kagwa makadetect mga higala ang mga radar nila, ang ilang mga defense system, ang ilang mga higalang tanan nga electronic mga higalang pamaagis pag-detect sa kontra, napaong tanan. Nag-brown out mahigala ang Caracas City, ang capital mga kaigalaan sa Venezuela. Nadungan brown out pagkahuman gi-signal jam, wa na di na makakuha mga higala og signal wa gyud madetect mo na karon dako ning issue sa China sa mga sukid dig paminaw murag lingo-lingo ang China aning kalakiha nga ang ila mahigala mga equipment kay kining Venezuela mga allies man ni mga kaigalaan ally ni sa China o Russia. Ang ilang mga gamit din gikan sa China. Made in China ning ilang mga gamit dito. Usa ni kabuta nga pamalandungan sa mga Chinese murag lupigon gyud sa equipment sa Amerika da. Kay in less than 30 minutes nakuha nila mahigala commander-in-chief sa Venezuela. Grabe nga pagka-operate mga sukid dig paminaw, coordinated kayo, grabing coordination. Di nakaparking sa Caribbean Sea mga higala ang ilang mga barkong igugubat, ang Navy, ang Air Force o ang Delta Force. In less than 30 minutes nakuha mahigala nila kining presidente mahigala sa Venezuela. Ang pangutana no? Why question grabe ang capability sa military mga higala sa US. Ang question niya, sakto ba ang gibuhat ni Trump? Nasubay ba sa balaod ang gibuhat ni Trump? Labot ining maong insidente o wa?